Ito, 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 ito. Kanya man. Ito. Ayaw, pamugos ako ah. Kay wa jugi gusto nimo. Maskin gamay. Huwag kang magganyan kasi wala akong pagmamahal sa iyo. Hello mga kahugot. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Dito na naman ako. I-interviewin ko yung tiyuhin ko. Kasi master na daw siya sa Tagalog. Ay, hey, checks up. Ngayon, ito na, i-interviewin ko yung ano ko, tiyuhin ko, na astig daw siya sa Tagalog. Ano, ano, kasi ano daw siya, naka stay daw siya ng Maynila. Totoo ba yun? Ito. Okay, ito na siya. Eh, doon tayo, doon tayo. Kumusta buhay natin? Mabuti naman. Ah, ano, marunong ka daw sa Tagalog na? Eh, kunti lang yung Tagalog ko. Ah, titesting kita. Kasi nabalitaan ko, marunong ka daw sa Tagalog. Oo. Subukin mo. Okay. Sige. Sige, sige, sige. Dito, dito tayo. Ito na, may katawanan. Dito, sige. Sige. Ito ah. Ngano, unsa may nahitabo? In Bisaya yan ha, sa Tagalog. Ngano, unsa may nahitabo? Bakit? Oh, with feelings. Ang sa tuwa mo. Ngano, unsa may nahitabo? Tagalog, yung Tagalog. Bakit? Oh, Bakit ka nakaganyan? Ano, ano, ano? Bakit ka nakaganyan? Hindi. Bakit? Ano ang nangyari? Ayun. Ayun. Ito. Dito tayo. Kaya mainit. Dito, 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 dito. Dito tayo. Ato sana. Ah, ito. Kinsa may nag-ingon nga love ta, love ta ka. Kinsa may nag-ingon nga love ti ka. Sa Tagalog. Sino? Oh. Sino na? Oh. Sino nagsabi Oh. nga love kita? Mahal. Ah, mahal kita. Sinong may sabi na mahal kita? Okay, tama. Yay! Laura. Dapat, hey! Hey, hey! Sige. Ah, unsa kaha kung muuban ko sa imuha? In Tagalog. Unsa kaha kung muuban ko sa imuha? In Tagalog. Unsa kaha? Oh. Muuban ko sa imuha. Ano kaya nga masasama ko Oh. sa kanya? Marunong ah! Marunong, sige. Ah, ito. Nasakitan ko, dili na ko mahigugma sa uban. Okay. Kay, Nasaktan ako. Oh. Hindi na ko magmamahal sa kanya. Sa iba. Sa iba. Oh. Sa iba. Oh, tama din. Ito, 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 ito. Ito. Ayaw, pamugos ako ah. Kay wa jugi gusto nimo. Maskin gamay. Huwag kang magganyan kasi wala akong pagmamahal sa iyo. Huwag mo akong pilitin kasi wala akong pagmamahal sa'yo. Oo, oh, ganyan. Maayo pa ang baka kay mukaon ra og sagbot. Maayo pa ang baka. Oh. Mukaon. Mukaon pa. Diri, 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 diri. Maayo pa ang baka kay mukaon ra og sagbot. Sa Tagalog. Maayo pa ang baka. Tagalog. Kumakain ng damo. Di, maayo. Maayo pa ang baka kay mukaon og sagbot in Tagalog. Saan maayo? Mabuti pa Oh, ang baka. Oh. Kumakain pa ng damo. Oh. Oh. Di ba? Hey! Tawa, tawa. Ah. Bisag unsa ka kalayo, wala tika gikalimtan. Okay? In Tagalog. Kahit malayo pa ang iyong nadaanan. Bisag unsa pa ka kalayo, dili tika makalimtan. Sige. Bisan pa. Bisan pa. Sige, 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 sige. Bisag unsa pa ka kalayo. Anong iba? Sige, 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 okay lang. Bisag unsa pa ka kalayo, wala tika gikalimtan. Sige. Kahit malayo pa, Oh. hindi ka namin malalimutan. Ah! Yan! Oh. Kahit ano ka pa kalayo. Kahit Sige. malayo. Eh. Gwapa lagi ka pero pangit kay kag batasan. Okay. Maganda ka Oh. kahit pangit pa ka ng sa Tagalog. Pangit kang nadaanan. Ano, ano? Ano? Gwapa lagi ka pero pangit kay kag batasan sa Tagalog. Sige na, sige na, sige na. Hindi na rin kaya. Ito mga audience, oh. Uy. Ay, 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 natawa pati yung mga bata. At yun lang muna. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyo. And don't forget to subscribe and click the bell notification. Na always remember, mahal ko kayong lahat. Good vibes lang tayo. Wag makalimot sa Panginoon. I love you all. Mwah.